problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo ana. So mao na ni tanan guys, akong lutoon, adobohon ako siya nga medyo halang-halang guys. So wala na ni daghan mga sagol-sagol ni. Di ako'y bumbay diri ahos. Og nasab ko'y kain mo ito. Sili, gikan sa garden. So, ako nang ihiwaw ni siya guys. And I'll post an update. Ganito na akong lamas guys. Maura nga siya. So, kumutan ako agri guys kay parang wala ang langsa sa manok. No? Ako walang po ni siya. Ngayon ako pagluto. So, I don't know any idea na kung saan ninyo. Ito na mix lang ako siya guys. Mix. Din gitahon sa din ako na siya kumina. I put some oil already guys. So I'll wait until nga init siya. And then I'll put the chicken. Pangnan ako sila guys. Ug ako na siya nakuraw. So takliban saan ko siya kadyot. Let it sit for 5 minutes. Maybe a couple minutes. So gihawon saan ako kadyot guys. Ug magisa saan ako kog mga lamas. Then sir na rin ako ibalik siya. So nabutangan na akong tuyo og suka guys. Tangan sad na ako asuka. Nga na ako magluto og adobo. Okay, para mulapot sad na siya. So ako nang nabutang diri guys ang manok, anatanan, asukal, tuyo, anatanan no sad. Tawtaran sa nato niya ato siyang ipahubas-hubas. So ang pagkainita guys. Perti na itong basa asin. Init kayo. Kapit na siya mahubas guys. Ako na siyang ikuraw. So takloban na sad na ko siya dito. Luto na siya guys. So hubas jud siya. Yan akong ganahan. Tamis-tamis siya. Medyo parat gama. Dili pa siya parat. Pero naglungag na sa mig. Balanghoy.